May buntag mga guys, mga idol, anata karon sa kuan ha, terminal sa Surigao City. Ang atong biyahe karon papuntang Malaybalay, Bukidnon. Taon-taon pa siguro na mularga na. Magbantay-bantay ta para makasakay ta dayon. Kaya importante gid kayo ni akong lakaw mga idol. Surigao City terminal ni. Kaning bus mo ya ko sakyan nasa akong likod. Sakay na ta sa bus mga idol. Saka na tag bus. Nata diri sa sulod sa bus kay guwapo kani kay Pugnaw kay no. Diri ta dapita. Sa may guwapo ani kanang makita ang mga view ba no. Diri sa unahan siguro kani. Diri ta. Mga idol na nata karon sulod sa bus. Paabot ang ano sa Mularga. Kay Bugnaw kay diri no ang ilang airport no. Mungutan na kung pilay yan isa ko. Boss, pilay pliti sa Cagayan, boss? 720. 720? 770. Mo dahil Cagayan, boss? Kuwan pa may, butuan pa may karon. Butuan? Mo standby mo butuan? Oo. Standby pa may butuan. Mo kuwan ka ko? Pabutuan ra ko? Transfer ko dito. Kaya lang ganito ka. Dito sa babaan ano? Oo. Okay. 770 day ang pliti mga guys no, mga idol. Cagayan kay aircon man eh. So, itong miyagi 770 gyapon na mga bayaran. Itong primero na mong biyahe. So, karon aircon gyapon ang isakyan kay Bugnaw man no. Hindi ka kuan tungod sa init sa panahon karon, dapat mag aircon gyud ta. Larga namin mga idol. Ulit ka nag-play mga idol no. Panahon sama ka. So ito mo lugar ni mga tricycle driver dili ba? Hawod kini sila sa syudad. Ay musakay mga idol. Tabing hunong. Para makasakay. Butuan, nanay mo butuan. Para butuan eh. Yan ang mga idol. Nagawas na ta sa highway no. Bapo nila. Biyahe na ito ng isang bago kayo ni. Nanatali na sa highway. Hinahinay na likunat mga idol para makapunta ta sa atong destinasyon. Pabutuan lang sa takaron. Cutting trip ra ta kay ang atong isakyan basta mbay pagbutuan no. Transfer ra ta para Cagayan. Sa butuan ra ta mahulong. Labaw pa ni siya sa kuwan GPS. Nakakunik po na yung GPS. Anak po ni siya GPS. Ay. Napay CCTV camera, napay GPS. Grabe ka high-tech no. Monitor jud ang kuan kung kinsa tong mupara diya sa tubangan makita no. Makita. Pagsaka makita. Pagsaka makita pud. Kigay ni. May nadakpan dire. May nadakpan na? Oo, kanang mga illegal mga illegal transaction no. Tulis sa nubo sa inyo. May tulis po diya? Oo. Sakay siya dire. Kita sa CCTV do sa highway nila sa syudad. Sakay sa bus. Sakpan. Kitaan. Ihon na yung bus pagabot sa unahan.
Sikop diretso. Oo, kita ang mga ganyan. Mali sila mga tawanan eh. Tulo sila katao. Grabe ka ano, klaro kayo. Kuan ra ba no? Night vision man siguro niyo. Oo, night vision na yun. Night vision lagi. Kaya kayo na dito sa computer na yun. Klaro gid kayo itong mga tao diya sa unahan no. Oo, makita. Oo, kinsa Mura gamay ra man lang tao na to. gamay dire kay kana ro ka diya. Pero kung i-viewing siya, Grabe ka hayag. dako kay siya, hayag siya dako. Klaro kay siya. Wapo siguro ni siya pang vlog no. Grabe ka tinao. Kami hindi na ni. Mahal pud lagi siguro. Kami siya kay kuwanta man ni. Bali daskam naman ni. Adaskam. Oo. Kung naiibo kami daw rin sa ulo, Amo na siya. kung muna siya. Grabe ka tinao, way karat ba? Ay, hindi na. Mas tinawan ba din siya sa datong na... Bisan mag-ulan okay kay siya. Oo. Yan ano. Ang kita niya. Mo na gigamit sa mga motovlog no. Oo, kana. Ano yung Kuan po ni siya ka ng underwater po no. Water resistance lahi po to siya. Oo, lahat ito po. Pero inguna ni ra gyapon to ka porma. Oo, nainani mo ma. Ako to yung murarang cellphone. Hindi ra sa usahan ng brand ng buwan. Daghan mo na. Daghan man no. Ay, ito Mga estimated ani pila ka ning presyo no. Mga nasa mga 10,000 plus or Wami ka baluan eh, sinara. sila ra no. Oo. Bless na na siya sa Adik. Bi, aki lang party, Bi.